Okay, so ang atong next nga topic is kung unsaon na to pagkuha ang grade equivalent ani nila nga mga grade. Like example sa ato ang 99 dili man 99 ang atong madawat as grade, but instead kadtong like 1.0 baka 1.2 or 2.3, 2.5, or in other schools letters ang ilaha like A plus, A minus, B plus ana. So naatay formula nga pwedeng magamit instead of manually defining kung pilay ihang grade equivalent. Kay imagine na kung nakay 200 ka students, so kung imo tong tagsa-tagsaon arang dugaya kayong mahuman kay nagmano-mano man kag identify kung pilay ilahang grade equivalent. But in Excel there are different ways on how to achieve that, and my way of or my approach in calculating or in automatically identifying kung unsay iyahang grade equivalent is that I am going to use ang VLOOKUP. So, ang atong VLOOKUP is ingani ang syntax. So, VLOOKUP, tapos, pikas, ang atong parenthesis, tapos, ang sunod sa atong VLOOKUP is ang value to compare. Lamang value ra lang siguro. Sunod sa value is ang table of rating. Ako lang na siyang tawag na table of rating, tapos column number. Kung ikapila siya sa kapila nga column siya sa table. Now, it does not make sense at the moment, pero mag-make sense na siya karon, inibutang na to sa formula. So, equals the VLOOKUP no function, and then ang value nga atong gustong i-compare, which is kana siya ang katong 99. Then comma, then ang table array. Kung table nga asa siya magbase kung unsay iyahang kung unsay iyahang grade equivalent. Now, in a second sheet, nag-create ko diriya og naglist lang ko sa tanan nga possible grade. Actually gikan sa 0 paingon gyud na siya sa 100. So, from 0, 5.0 na siya, paingon sa 70, paingon na sa 74, sa 5.0, and then 3.0, paingon sa 1.0, inigabot sa 100. So, what I'm going to do is simply just click and drag the whole thing, put of the ray, okay, and then comma, unsang ikapila nga column ang iyang kuhaan og value kung unsay iyang i-display. So in this case, kaning naa sa column B mo'y atong i-display kung unsay iyang ma-match diri sa column A. So akong ibutang 2. And if I press enter, so na ko'y 1.0 kay 99 is kung atong basihan diri 1.0 na siya. So karon ako lang i-make sure nga kuan siya naka absolute reference. Kay again, kung dili na to i-absolute reference, ang mahitabo is click and drag na to, moapil pud siya naog sa iyang references. So kining atong A1 diha paingon sa B101, ato na siyang butangan og F4. Ana siya. Tungtan og F4. Okay, so ini-click and drag na to ana. Then voila, automatic makahibaw siya kung unsay iyahang grade equivalent. Okay? Now, there is one thing that we need to also consider. Labaw na ning inigabot na to sa 75. Kini sa 3.0. Kay, what if lagi naay in between kanang sa 74.5, 74.75, dapat considered na siya as 3.0. So what I will most likely do is I will insert rows rather on top of it. Wala man siguro pa yung hatag og sa actually ato na lang ibutang ang kuan 5 ka possibilities. So ako ibutang diha. So 74.5, magsugod ta sa 74.5. 74.5
Then we're gonna call it 3.0, 74.6. Or kung gusto gyud mo naapag yung 55, 56, 57, you can actually expand this even further. So ato na lang na siyang buhaton kay mo na pinaka importante kaayo diha. So kung ko 74.50, okay, then 74.51. So ako nang i-click and drag pa dong ubos. 74.61. So kulangan pa, ato pa na siyang dugangan. So ato nang i-click and drag pa ubos kutob sa kulangan pa gyud. Kaya ron tanan nga possible nga decimal places after sa 74.4 ma-appeal niya cover. So muna atong gibuhat karon. Ay, 74.95 kutob sa 74.99. Okay, kana siya. So ato na i-delete. Then ato na siyang i-mark as 3.0 na sila tanan. As long as within na sila anak nga range. 74.5 appeal pa. Okay? So, kung ato na siyang butangan dihag 74.62, then it will be considered as passed. But if we say 74.48, it is now considered as failed. But basically, it also changes ang iyang grade equivalent diri ni change sad siya according to whatever is the value here. So ang atong gibuhat ana, ang atong gigamit nga formula, although naapay laing approach, but ang atong gigamit nga formula is ang VLOOKUP to automatically identify kung pilay iyahang grade equivalent. Okay, that's it.